Happy birthday. Oh, magpasalamat ko dako kaayo nimo. Kay nakatabang ka sa pagpaeskwela sa among mga anak. Isip membro sa ANSI. Ug labi na gayud sa karon nga college na ang akong anak. Dako kayo akong pasalamat nimo. O Father, manghinaot ko nga nadaghan pang mga katuigan ang moabot nimo. O hatagan pa ka o taas pa nga kinabuhi o happy birthday na lang nimo Father o salamat. Okay. First of all, ganana ko mo storya og happy birthday Father. Wish na ko nimo nga tagaan unta ka sa Ginoo, taas pang kinabuhi para makatabang pa ka og daghan sa mga nangkinahanglan. Then kung ako i-describe si Father Max kay buutan siya, then understanding, then wala siya pili nga tabangan, then fair pud siya sa tanan. Maayong buntag, Father Max. In behalf sa among grupo, kami magpasalamat kanimo. Ug happy birthday. Manghinaot kami nga daghan pa utang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Ug kaming tanan magpasalamat sa imong kaayuhan ug sa among kaayuhan nga imong gihatag kanamo. Nagsugod pa sa una, sa pagsugod pa sa ANSE. O Father Max, happy birthday! 21st birthday, Father Max. In behalf sa Group 2, daghan kaayong salamat sa tanan sa pagtabang nimo sa among pamilya, labi na sa mga pangandoy sa among mga anak. Ikaw ang nagtuyok sa among mga pangandoy. Once again, thank you very much sa tanan. Wishes you happy birthday and more birthdays to come. And good health, Father Max. God bless. Sa grupan sa Patria Family. Ang among pag-uban kanimo sa imong pinaka-espesyal nga adlaw. Isipa kini nga regalo. Ug pasalamat sa imong kaayo diri kanamo kay gikan pa sa tuig 2007 imo kaming gitabangan, gigiyahan ug giubanan. Gikan sa akong kinamagwangan hangtod sa ikalimang anak. Misuporta ka sa ilang pagtungha. Ikaw ang gigamit nga instrumento sa Ginoo para ipatilaw sa amo. Ang iyang kaayo dili lang kay sa akong pamilya, lakip na sab sa uban nga imong natabangan. Usbon ko, salamat ug happy birthday. We love you so much. Good day to you, Father Max. Thank you sa tanan-tanan nga gihatag ninyo nako ug sa mga panahon nga nagkauban ta. And finally, thanks God kay nakahuman na jud ko sa akong pag-eskwela. Kining tanan ma-achieve kay tungod kaninyo sa pagtabang nako wholeheartedly. Bisag badlungon ko sa office, inyo gihapon ko gidawat o gipasaylo gihapon. Dako kaayong magtabang para maporma jud ko nga usa ka maayong tao. Thank you once again, Father Max, and all ANSI staffs and my co-working scholars. God bless to you, Father Max, and happy birthday. I love you, Father Max. In behalf diri sa Larega, ipabot namo ang among pahalipay. Happy birthday, Father Max. Tungod nimo daghan mig nakatunan sama sa Bible study o savings. O sa tanan nga kayo nga gitudlo nimo kanamo. Dili lamang sa materials kundi sa mga espirituhanong pagtulunan. Sa makausap pa. Happy birthday, Father Max. We love you. Happy birthday, Father Max. Usa ako nga nagpasalamat sa mga grasya o sa mga maayong pagtulunan nga gihatag nimo kanako. O nanginaot ko nga dili ka mapulan sa paggiya kanako sa maayong dalan. We wish you all the best. Many birthdays to come. Happy birthday. We love you.